Dulaan 30 milyones ka pesos nga mga proyekto sa probinsya, gitugyan ngadto sa tulo ka barangay sa Dapitan City. Atong paminawon si Steven Bebaloni alang sa kinatibukang detalye. Miabot og dulan 30 milyones sa kinatibuk-ang kantidad sa mga proyekto sa probinsyal nga kagamhanan nga sunod nga giturnover sa Barangay San Vicente, Barangay Sulangon ug Barangay Antipolo sa Dakbayan sa Dapitan kaniadtong Marso 12 adlaw Sabado. Giturnover ni Governor Roberto Uy ngadto sa Barangay San Vicente ang mga proyekto nga mikabat sa kinatibukan og 2,438,193 pesos. Diin kini gilangkuban sa construction of 2 units concrete stair steps and stair rail. Construction of 1 unit multipurpose covered court ug 4 units sensor type solar street lights. Mihatag usab ang gobernador sa nasangpit nga barangay ug mga proyekto nga personal niyang gipunduhan nga mao ang household electrification nga adunay 96 ka mga benepisyaryo, roofing materials for San Vicente Ferry Chapel ug materials for Catholic Chapel stairway. Samtang mibalor og 12,577,780.68 pesos ang kinatibuk-ang kantidad sa mga proyekto nga giturnover sa Barangay Sulangon diin apil niini ang construction of multipurpose covered court with CR at Sulangon National High School, additional 1 meter wide concrete flooring of multipurpose covered court at Barangay Sulangon, construction of water supply system, ongoing concreting of Barangay Road along Sulangon Antipolo section, 9 units sensor type solar street lights, 2 units solar street lights, 200 meters number 2 and 440 meters number 6 service drop wire for electrification extension line og 30 pieces 10 feet corrugated GI for City 1 Farmers Association. Gawas sa nasangpit nga mga proyekto, mihatag usab og personal nga mga proyekto ang gobernador sa Barangay Sulangon nga naglangkob sa household electrification nga adunay 31 ka mga benepisyaryo. Materials for improvement of San Roque Chapel at City 1 for bag cement for concreting of pathway og foam materials nga adunay duha ka benepisyaryo. Unom ka proyekto ang naangkon sa Barangay Antipolo nga mikabat og 14,549,585.57 pesos diin gilangkuban kini sa construction of 500 meters critical section Barangay Road along Porok Nara, construction of mini covered court at Antipolo Elementary School, concreting of Barangay Road from boundary Uwaon Barangay Antipolo Road section, construction of water supply system, concreting of 500-meter critical section Barangay Road along Sitio Kayasan o materials for Purok Bayang Egbo Farmer Shed. Aduna usab dusi ka mga benepisyaryo ang personal nga proyekto ni Governor Uy nga household electrification sa Barangay Antipolo. Sa kinatibukan, mikabat sa kantidad nga 29,565,559.25 pesos ang mga proyekto nga giturnover sa probinsya ngadto sa tulo ka barangay sa mao nga adlaw. Atul sa mao nga adlaw, adunay gipanghatag nga 625 bags of rice sa Barangay San Vicente, 609 bags of rice sa Barangay Sulangon ug 262 bags of rice sa Barangay Antipolo. Dugang paniana, aduna usab gipahigayon nga feeding program alang sa mga kabataan sa tulo ka mga barangay. Sa laing bahin, takos ang pagpasalamat sa mga opisyalis sa nasangpit nga barangay tungod sa wala pagpakya sa gobernador sa paghatag sa panginahanglanon sa katawhan sa dakbayan ug mga proyekto nga gibubo ni Governor Uy sa pagpabiling saksi sa iyang pagpamalagad sa katawhan. Isip sa kapagsihan ng atong barangay sa Vicente, ako yung gawaton ng project na ginatag sa atong pinanggang gobernador given pa atong 2014 until now. So, daghang salamat Governor sa inyong ipaambit mo ang ayuhan dito sa among barangay. Roberto Wayoy, ang Sulangon National High School, sa mga principal ni abot kanimo sa among pasalamat. Hindi ko kami nitagaan, hindi covered board. Ako'y na kung habang nagpo sa itong estudyante. Hindi maginikanan din sa Sulangon National Sulangon, Barangay Sulangon, ilang mga estudyante, ilang mga eskwela, uban sa mga estudyante sa Antipolo, Iwaan, Kaliauray, Uyan, Burgos, Abyon, utuban pagsikpit ng mga barangay na hindi nag-eskwela, nakapahimulos, hindi covered board. Ang maong ayuhan na gihatag ni gobyerno ng maong barangay buhi isa kadunay hangtod sa akong kaliwatan kay kini buhing saksi sa iyang pag-alagad isip gobernador wala iyang akyas sa paghangyo sa barangay Antipolo katawhan. Salamat kayo. Magpabilis
manatiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ng atong probinsya, i-like o i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuuran, duyok sa kalambuan.